ang kabisihon sa kabuntagon sa isa ka nani. So hello everyone, may buntag and this is the day in my life as isa ka OFW, as a nani, as all around. So karong buntaga mag-slice kog mga prutas para balon sa akong alaga o mag-prepare pog kuod pancake para sa ilahang pamahaw. Apil na lang pud ang ilahang pangbalon ug apil na lang pud ang para pamahaw ani pud ni madam. Hinani kabisihon na akong kabuntagon labi na magluto-luto pa ko. Makuha na ko sa oras kanang ma-short na ko sa oras. Tungod ani magluto-luto kay usahay man gud no lutoon man gud ako ni daan nagagabi karon kay light man ni pancake man ni so wala na akong gilutoan ng gabi una. Pero og itlog lang ako kuno lutoon ako nagagabi ako ng boiled daan aron nagkabuntag ako na lang siya dayon ipangbutang silang bananan. So kani kay fresh cook magini siya ato lang siyang lutoon malangay ko ani basta inani luto-luto wala lang garin ako gitiwas og luto ni tanan kay dili na maapa sa oras. Ang uban ako lang dayon gisulod sa ref para dili siya madaot kay ako ron pud to siyang tiwason pagkaluto. Pagluto unya pag uli na ako kay magprepare pa man pug ko sa mga bata ko pa man to silang himasaan dili nun to na ako sila pangliguan. Igo ra sila himasaan para naguli sa pagkaudto or hapon diha na din silang mga ligo dili sila liguan og buntag kay dugay makuan ng ilahang buhok. So maura man gyud na ilahang routine ang buntag himasa lang gyud na pagkahapon ligo inana ra na sila diri. Di pareha sa tuwa diha ba nga ligon buntag ligon pagit pagkahapon. So dali-dali na gyud ko ani no kay wa na gyud late na gyud kaay ko ani sa oras. Gipukaw na ako sila 15 na 5:50 dapat pukaw ni sila mga 40 kay para dali sila mahuman dugay kini mga magkaon ni mga bata maglalis pa mi kay makuan mo sila sigitan og TV no kanang malinga sila ba di magsina lang sila tan-og TV nya dili na lang niya supa-supaon nilang pagkaon istak lang sila lahang baba ba ugumon lang bitaw pag dili na kita na sila istoryahan kay dili gid na sila ingon na matulon nilang luto balik-balikon pa nako si Alia apa sige na naon pa nako balik-balikon ba pag di sila maminaw palungan na TV oy kay di gid sila maminaw ba kanang magsira sila glantaw bitaw nya ilang pagkaon kay ipang-istak lang nila sila hang baba maglagot ko kay dugay kay may mahuman ya malit na lang mi ba panming madam dayon mingon ngano dugay mo diha mga bata dugay kay magkaon kaning manghud tapulan kay siya musungit ako pag ini siyang sungitan kay tapulan jud kay bahala di siya makaon di siya musungit so kani sila nangaon ni sila og kalingaw sila kaon kalingaw pug butag ko sila hang buhok pang tagusan na ako unya gipang sapatos sandaan so diri lang tama no yala bye bye kay busy kay ko.